CD Radio Ronda Kusog Di Polo. Unsa man ni speaker lang, lumuram naglata nga napipi. Giagwanta na lang nako nilang kay basin og mahal ang mga speakers rung panahuna. Lang sa ViewSonic Marketing ta na. Asa? ViewSonic Marketing Electronic and Electrical Supply. Diha ta kapalit og mga electronic parts, speakers, car stereos, electronic kits, car og telephone accessories ug uban pang electrical supplies. Unya, di ra kaha na mahal diha lang. Ayaw ka bala ka. Swak sa budget ang ilang mga tinda ug maabi-ibihon pa ang mga tag-iya. Asa man na dapita? Ang ViewSonic Marketing ang naamimutang sa Ichavi Street, Dakpayan sa Dipolog, nga ginumala ni Ervin N. Gauchua. Sige lang, mag-ilis ako para moadto ta sa ViewSonic Marketing Electronic and Electrical Supply. Alang sa inyong electronic o electrical nga panginahanglanon, bisitaha ang ViewSonic Marketing Electronic and Electrical Supply nga naamimutang sa Ichavi Street, Dipolog City. Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Ano ang dapat mong malaman? Ilan ang kopya ng SAC form ang dapat sagutan? Mayroong dalawang kopya ang form na dapat sagutan. Ang isa ay sasubmit sa kinatawan ng LGU at ang isa naman ay maiiwan sa household bilang reference. Ingatan itong mabuti. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita sa dswd.gov.ph o makipag-ugnayan sa numerong 8-951-2803. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station. Gikan sa Radio Philippines Network. DXKD Broadcast Center, Juliana Building, Gonzales Corner, Lopez Haina Streets, Biasong, Dipolog City. Kini ang RPN DXKD Dipolog 1053 kHz sa atong AM radio band. Ang pinakauna nga radyong orihinal, RPN DXKD Radio Ronda Kusog Dipolo. Food for the soul. Ang tao dili mabuhi sa lundon tinapay lamang, apan sa matag pulong nga magagula gikan sa bakba sa Dios. Food for the soul. Kung gusto kang mabuhi nga malinawon, malipayon ug may katagbawan, paminawa kining maong programa. Food for the soul. Food for the soul. Aniya ang inyong Tita Beth, Dumi Crispino. Let me be singing till the evening comes. Good evening po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa buong mundo. At sa lahat ng kasama natin ngayon dito sa ating istasyon. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome sa ating programa, Food for the Soul. Kini ang inyong alagad, Tita Beth. Kini atong sugdan mga igsuon, pinaagi sa atong mga pag-ampo, diha sa ato ang buhi nga Dios. Let us pray. Father God, I pray in the name of Jesus. Continue, Father God, to guide us, continue to sustain us, even in this season. Father God, thank you so much na ikaw ang Dios. Kanunay nga nag-uban, kanunay nga nag-atiman sa imong mga anak. Wala nimo pasagdi bisan ini nga panahon karon.
Salamat Lord God sa imong pagtabang. Bisan pa Lord sa tanang mga listeners karon on air, Lord God. Bisan pa tuwa sila sa halayo ng mga dapit akong mga pag-ampo, Lord God, ikaw mag-uban kanila o mag-abantay kanila. Kay nasayod ko, Dios, walay, there is no distance in prayer. Nasayod ko, Ginoo, na ikaw makaabot kanila sa tibuok kalibutan. Musa, salamat, Lord God, nga nagapadayon ikaw sa pagpanglihok hangtod niining kapanahonan karon. Kami nagasalig kanimo, isalig namo kini nga programa, o Dios, diya sa imong balaan nga ngalan, pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen! So, karong hapuna, atong igret ang atong mga kaigsuuna, no? Nga nagapaminaw karon on air. And to those people who are watching us right now, sa ato ang live streaming, good evening sa inyong tanan. Sa mga online, i-comment lang po ninyo sa ating Facebook page account. And if you want to greet someone's birthday or your birthday, you can send us a message. No, don't miss it. To our followers on this program, atangi kanunay, gikan sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabhion every Sunday afternoon. Sa dili pa kita muadto sa mensahe sa pulong sa Ginoo, ato sang pamation, no? Ato sang pamation ang usa ka awit. Ang usa ka awit na nagauluhan of the King. You dressed to impress, you put on your best, and all that left you was empty. But a dress won't make a princess, and jewels won't make a queen. 'Cause you were made for more than this, you're worth more than what you see. You are fearfully and wonderfully a daughter of the King. You are perfect in the Maker's eyes, even when you don't believe. Yeah.
daghang salamat. You are fearfully and wonderfully made, no? Wow, pagkanindot sa usa ka awit, no? Sa atong pagpadayon, I would like to greet our brothers and sisters who are listening in radio sa mga kabukiran, no? And watching me online. Hello to all of you. Kumusta mga suking tigpaminaw dinhi sa ato ang DXKD, no? Daghang salamat sa inyong pagpamati og diha ni Hanatiya Turaha kay wala nato ni siya mapasalamatan ni adtong niagi tungod sa naay brand out nga miabot, no? And then atong pasalamatan usab, hi to Maricel Tubusa Labartini sa Manila, si Jerry og Eva Magalso sa Ipil, and sa ni Len Paiste sa Kuwait. Hello diha ma'am Len. Si Grace C. Sambra sa General Santo City. Og si AJ Salapaini sa Switzerland, no? Delia Impasis Say from Geneva, Switzerland. Si Raquel Lesa Milan, si Raquel Lesa, no, sa Milan, Italy. Hello sa imuha diha sis. Sheila Lisa Anturio sa Canada. Maayong hapon diha kanimo. Og si Tuding Tubang sa Switzerland. Hello ma'am Tuding. Si Girly Paiste sa Milan, Italy. Hello, ingat girl. Si Len Cumber sa Switzerland gihapon. Pag-amping-amping. Jubilin Bulutano, naa siya karon sa Abu Dhabi. Hello, diha kaninyong tanan. Alberto Sipirino and Kimshana Sipirino nga naa usab sa Ruhas and Family. Og happy happy birthday to Gigi, no? Corpus nga nag-birthday karong adlawa. Og sa International One Way Outreach Ruhas, maayong hapon kaninyong tanan. Si Emilio Moring Bagyo sa Tagum City, maayong hapon diha kanimo Sir Emilio. Si JR Labartini sa our brother nga naa karon sa Manila. And si Marie Chris Inin or Junjun and family Alyunes, no, naa sa Ruhas. And Jonali Glenn Crispino nga naa sa Maldives. So maayong hapon kaninyong tanan, ang Dios magauban kanato niining kahaponon. Ako na sayod og nagaampo nga niining hapuna, matagbaw, no, mapakaon nato ang atong kalag sa pulong sa Ginoo. So adto kita sa pulong sa Dios nga atong gisgutan nga matud pa sa awit, we are fearfully and wonderfully made. So muna ang paghimo sa Dios kanato. Sa atong tema nga atong hisgutan karon nga nagaingon, you were created with value and worth. So usa ka dako natong pasalamat sa Ginoo nga gihimo kita sa Dios niining mga panahuna og hangtod karon nakaabot kita nga maayo ang Dios sa atong kinabuhi. Matud pa niya diha sa 1 Timothy chapter 4 verse 4 to 5, ingon siya dinha, for everything God created is good and nothing is to be rejected if it is received with thanksgiving because it is consecrated by the word of God and prayer. So nindot kayo ang pulong sa Ginoo, no, nga kita gihimo sa Dios nga angay gayud natong dawaton kay maayo kaayo ang iyang paghimo kanato. So ato gyung alagaan ang atong kaugalingon kay gitagaan kinig pagtagad sa Ginoo, no, na ay value, na ay worth ang atong kinabuhi. God loves you and create you to know him personally. Gituyo sa Ginoo igsuon nga himuon mugnaon ang imong kinabuhi, ikaw ug ako, kay himuon kaniyang may katuyuan siya, may value ang imong kinabuhi. Ingon ang Biblia, God created you. Sa Psalms 139 verse 13 to 14, ingon siya din ha,
You created every part of me and put me together in my mother's womb. So, ang tanang mga parte sa atong kalawasan, mga igsoon, gi-order na ng daan sa Ginoo. So, unsa man nga klase ang imong pagkatao karon, maayo ba nga pagkapurmat, taas ka ba, mubo ka ba, gamay ka ba, o dako ka ba, kanang tanan, ang Dios maoy nag-order ni anang tanan. Unya ingon ang Ginoo, unique ang matag-usa ka nato, no? Gitagaan kitag dakong purpose sa Ginoo nga atong ampingan kining atong kinabuhi. Kay diha pa lang daan igsuon sa taguangkan sa atong inahan nganong giingon din nga kahibulungan makahadlok og kahibulungan ang paghimo sa Ginoo. Kay sa million of cells, no, nga naa diha sa sulod sa atoang mga cells, usa ka nga buhi ni ana sa out of millions. Unya gibuhi ka, nag-ilog na daan dito sa atong sulod, no, giilugan na siya o kinsay mabuhi ni anang millions of cells. Upon out of millions, you are chosen to be born. So to God be the glory. Ang atong kinabuhi karon igsuon, gitagaag dakong kahulugan ug matud pa gihigugma kita sa Dios, no, sa iyang paghimo kanato. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only sons, no, so that anyone who believe in him should not perish but have eternal life. Dako kayo ang iyang gugma kanato, mao kining gugma nga gitawag nga unending love. Why pagkatapos nga gugma? Dili sama sa gugma sa tao, mga igsuon, ang gugma sa Dios. Gitawag kinig the true love and the matud pa the unreasonable love. Walay daghang rason nganong gipakatao ikaw sa Ginoo ni ining kalibutan na. Kay matud pa, God loves you so much. Kanang so much ang buot ipasabot, mga igsuon, sobra-sobra gyud ang gugma sa Ginoo. Kay gilaliman ka gipakamatyan ta, no? Gipakamatyan ta sa Ginoo dito sa cross sa Kalbaryo. Nga bisag unsa mang klase ang imong pagkatao karon, apan wag gyud magpili, wag gyud magtan-aw ang Ginoo sa imuhang pamayhon o sa imong hitsura igsuon. Kitang tanan gitanyaga niya sa iyang dakong gugma ug iyang giingnan nga he loves you so much. Gitawag ka nag agape love, the divine love of God. Ug tungod ni anang dako nga gugma, iyang gihatag, he gave his only, his precious son. So usa ka bugtong nga anak ang iyang gihatag nganhi kanato. Nga kita gani, no, naatay anak di gani nato ihatag, no, bisan daghan tag mga anak igsuon, pero maglisod tag hatag bisan usa ni ini. So apan ang Ginoo matud pa ang iyahang bugtong og precious son iyang gihatag tungod sa dako niyang paghigugma nganhi kanato. So, ang tanan matod pa. Ang tanan nga mutuo ngadto kaniya, mga igsuon. Ang tanan nga mudawat, willing nga mo accept sa iyaha, matod pa, dili malaglag. He shall not perish or he shall not be destroyed. Tungod kay nganuman malampasan niya kining tanan. Dili kita malaglag, kung dili hatagan kita niya kinabuhing walay katapusan. Matod pa din ha sa John chapter 10 verse 10, ingon pa siya din ha. Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na walang hangganan, buhay na masaganang lubos. So, mauni, no, ang gihatag sa Ginoo kanato nga kinabuhi. Ang yawa mianhe aron
lang sa pagkawat, no, magnakaw, para lang magnakaw, para pumatay at manira sa buhay ng tao. Apan ang Diyos, mianhi mga igsoon, para tayo mabigyan ng buhay, buhay na masaganang lubos. Mauna ang mga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Eternal life, unending life, everlasting life. Kana nga mga kinabuhi igsoon, gani, gamay rin nangandoy ni Ana. Kaya ang ipangandoy sa tao karon mga bahandi. Apan manghinaot ko ni ining mga panahuna karon igsuon nga sa quarantine time, sa pandemic time, no, mangkahuna-huna kita sa gitawag nga walay katapusang kinabuhi nga gihatag gitanyag sa Ginoo alang kanato. God's purpose for you. Unsa man iyang mga purpose kanato? My purpose is to give life in all its fullness. Ingon siya din ha. Sa John 10:10, matod pa. Tagbaon kita niya sa kinabuhi igsoon nga iyang ihatag kanato. Kun mukonek kita diha sa Ginoo. So if God value or naghatag siya worth sa imong kinabuhi, kinahanglan nga mukonek kita ngadto kaniya para maramdaman natin kung gaano kahalaga ang ating buhay at ang buhay ng Panginoong Diyos para sa atin. So kung dili ta makakonek ngadto sa Ginoo, dili nato mabati ang kamaayo sa Diyos. Dili nato mabati ang kanindot sa Ginoo sa atong kinabuhi. So let's connect God. Atong i-connect ang atong kinabuhi igsuon ngadto sa Ginoo kay nindot kaayo nang makakonek kita sa Diyos nga makagagaho, makapangyarihan nga Diyos, no? Makapangyarihan sa lahat. Ug kon ang atong kinabuhi makakonek ngadto kaniya, and then we also imparted sa iyahang gahom, mabahinan ta sa iyahang gahom igsuon, naapod tay gahom. Unang ingon siya diha sa John chapter 1 verse 12, but as many as received him, to them he gave the power or the right to become children of God. So we have now the right, we have now the power to become children of God. Dili na siya ordinaryo mga igsuon nga mahimo tang anak sa Dios. Kay makaila lang gani ka og usa ka tawo, o makaila ka lang sa imong mayor, makasilingan ka lang sa imong congressman, proud na gani ta kaayo ni ana. Apan how much more kung mahimo kitang anak sa Ginoo. So it's a great privilege for us nga mahimo tang anak sa Dios, nga makasangpit kita ngadto kaniya, Abba Father, no, nya tawgon punta sa Ginoo nga iyang anak. Nindot kaayo nga privilege. Pero mga igsuo, naay mga butang nga maka hindrance or maka mga babag, no, nga dili kita makakonek ngadto sa Ginoo. Kining gitawag og sala. Man is sinful and separated from God, so we cannot know him personally, or we cannot experience His love kung ang sala naa kanato. People are sinful. Diha sa Roma, Kapitulo 3, Versikulo 23, ingon siya din ha, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. So, tungod ni ining sala ang mga igsuon, nakapahilayo, nakapasiparate kanato. Mauni siya ang hadlang, ho? Na hadlang sa ating buhay nga dili ta makapaduol sa Ginoo tungod ni ining atong mga kasalanan. For all have sinned and come short for the glory of God. We are created to have a personal relationship with God. Mao gyud na ang unang tuyo sa Ginoo. But because of sin, na-separate kita. Apan dili ta di nato tugutan nga magpabilin kita ni anang sala igsuon. Atong balikon ang atong relasyon ngadto sa Ginoo.
Sumatod pa niya diri ingon pa siya, we will have gone our own independent way and that relationship has been broken. Kay nagbuot manggudta, no? Magbuot-buot magidgud ning tao, no? So naguba ang atong relasyon diha sa Ginoo. Ang atong self will open seems as an attitude of active rebellion towards God or a lack of interest in Him is an evidence of what the Bible calls sin. So kanang kulang ta og interest sa Ginoo, maunay mga ebidensya nga matud pa naghari naa ka nato ang sala. Ang ating kasalanan ay siyang naghihiwalay sa ating buhay, sa ating buhay na Diyos. So kailangan po mga kapatid na atong i-confess ang atong mga sala kay diha sa Ginoo, mahigugmaon kayo ang Diyos nga mudawat ka na to. Dili kita magpabilin sa pagka-rebelyoso, no? Kundili mamalandong kita kanunay sa Ginoo. Kay kun wala ang Diyos, wala joy mahimo ang tao. Without God, man is nothing. So wala joy mahimo ang tao. Ikaduha mga igsuon nato nga mahimo, people are separated because of sin. Nga matod pa niya, Isaiah 59 verse 2, but your iniquities have made a separation between you and your God, and your sins have hidden His face from you, so that He does not hear. So ang atong mga sala mao'y nakapahilayo kanato diha sa Ginoo. Mauna nga dili siya makadungog kanato. Usahay daghang mga tao nagasangpit jud kanunay sa Ginoo. Apan wa ta kahibalo kon gidungog bata sa Dios. Munang uban moingon nga ang Ginoo nalay bahala, no? Ang uban moingon ana kay wa man ta kahibalo kon gidungog bata sa Ginoo. Apan bisan pa ni ana mga igsuon, kung mangayo tagpasaylo sa Ginoo, kita nakahibalo na ang sala ra di ay maoy nakababag. Kung wala na kanang sala nga nagababag, makadungo gayud ang Dios sa atong kinabuhi. Kahit na anong bagay na atin ang mga bagay, no, nga na atin ang talikuran, ay wag na po nating balik-balikan, no? Di na nato balik-balikan. Kay kana siyang mga butanga, maunay makadugay sa mga plano sa Ginoo. Huwag nating hayaan, no, mga kapatid, na manaig ang kasalanan sa ating buhay dahil tapos nang namatay si Hesukristo para sa atin. So, humana. Atong trabahoon, igsuon, duol ta sa Ginoo. Kay humana gitrabaho sa Dios ang iyang buluhaton nganhi kanato. Kini nagpasabot, matod pa, nagpasabot kini sa atong kinabuhi, nga naa ba ang Dios sa ibabaw, kung imo ba na siyang drawingon, unya ikaw naa sa ubos. Daghang mga tao, gustong muabot, gustong muadto sa Ginoo. Yes, kitang tanan, gusto yung makaabot sa Ginoo. Naghimo kitag mga pag-ampo para makaabot gyud ngadto sa Dios. Pero bisan pa ni anang tanan, matud pa ang tanan natong ginahimo mga maayong kinaiya or mga pilosopiya or mga maayo natong mga relihiyon, ni anang tanan di kita makaabot sa Ginoo. Kay ang atong Dios igsuon gitawag siyag Holy God, balaan nga Dios. Unya kita gitawag kita og sinful man, makasasala nga tao. Kita kahibalo mga igsuon nga ang balaan og ang sala dili gayud kini managipon. Dili gayud kini magka ipon, no? So maoy hinungdan nga ang tao og ang Dios naputol ang atong relasyon tungod ni anang sala. Apan na ay solusyon mga igsuon. What is the solution to our sin? Aron makabalik ang atong relasyon nga naa sa Ginoo.
kay na separate man kita sa atong buhi nga Dios. Iyang gidupan, no? Si Kristo Jesus ang midupa. Siya ang nahimong bridge, tulay, para ikaw ug ako makaabot ngadto sa balaan nga Dios. Gidupan niya. Jesus Christ is God's only solution for our sin. Through Him alone, we can know God personally and experience God's love. Diha lang niya nato ma-experiencehan ang maayong relasyon kay gidupha na sa Ginoo. Siya na ang tulay sa naputol nga kalsada. Ang tulay mao ang Dios. Pwede na kitang makaduol sa balaan nga Dios. Pinaagi kang Jesus Christ. He died on our place. Namatay siya. Tungod kanimo o kanako, He demonstrate His love. Romans chapter 8, chapter 5, verse 8, ingon pa niya, But God shows or demonstrate His love for us in that while we were still sinners, Christ died for us. Pagkanindot sa gihimo sa Ginoo, igsuon, palansang siya, gidupha niya dito sa cross sa Kalbaryo para libre kitang muduol ngadto sa Ginoo. He rose from the dead. Diha sa 1 Corinthians chapter 15 verse 3. He rose from the dead, no? For I delivered to you as of first importance what I also received, that Christ died for our sins in accordance with the scriptures. In verse 4, ingon siya, that He was buried, that He was raised on the third day in accordance with the scripture. In 5, and that He appeared to Cephas, then to the 12. 6, then He appeared to more than 500 brothers at one time, most of whom are still alive, though some have fallen asleep. So nagpakita siya dito, nagpakita siya sa 12 apostles, og bisan pa nagpakita siya sa 5,000 brothers niadtong mga panahona, mga proven and tested mga igsuon nga ang atong Dios na banhaw. Wala siya nagpabilin nga patay, apan nabuhi siya sa ikatulo ka adlaw aron musaka dito sa langit, aron nagsaad siya igsuon nga mubalik pagkuha kanimo o ganako. He is the only way to God. Siya lang ang dalan paingon ngadto sa atong buhi nga Dios. Jesus said to them, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father except through me. So siya ang dalan, ang kinabuhi, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi matod pa sa John 14:6. Mao kanay gihimo sa Ginoo. Sa dako kaayo nga kasalanan nato, iya kitang gi pakamatian igsuon og dili lang ni ana siya na banhaw usab og matod pa niya siya ang dalan. Nindot kay ni mga igsuon kanang pag-ingon sa Ginoo nga siya ang dalan, dili ba kung naa kay gusto nga agtuon? Kung wala kay dalan igsuon, dili gud ka kaadto sa imong padulngan. Mangita gud ka og dalan, asa ang dalan niini para makaabot ka sa imong padulngan. Igsuon ko, sultian ko ikaw karong hapuna. Ang dalan sa kaluwasan, ang dalan paadto sa atong amahan mao si Jesus Christ. Wala nay laing dalan pa nga imong subayon kay basig masaag ka. Si Jesus Christ lang ang nagpakamatay og midupa didto sa cross sa Kalbaryo para makaabot ka nato ang kaluwasan og matagik ang atong relasyon ngadto sa atong amahan. Unya, dili lang nagtaniyag siya nga dalan, siya ang kamatuuran. Kung mangita kag proven and tested mga igsuon, ingon siya din ha, siya ang kamatuuran. He is the truth. Ang kamatuuran mao ang Ginoo, matod pa niya. Ingon pa siya mga igsuon sa John 17:17, ingon siya, Sanctify them by the truth. Your word is truth.
So, walay lain nga magabalaan kanato, no? Kundili ang atong buhi nga Dios. Ang iyang mga pulong ang makapabalaan kanato. Ibukod mo, matod pa, ibukod mo sila para sa'yo sa pamamagitan ng katutuhanan. Sanctify them. So, mabalaan lamang kita pinaagi sa pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran. So, pangitao nato ang kamatuoran kay mabalaan ang atong kinabuhi. And then, dili lang nag-ingon siya nga siya ang kamatuoran, ingon siya igsuon, siya ang kinabuhi. Tagaan kag kinabuhi sa Dios aron nga makaabot kita ngadto sa atong padulngan. Eternal life. Kay ang iyang ihatag nga pinuy-anan nga kinabuhi, kinabuhi mang walay katapusan. So, matod pa sa Proverbs chapter 16 verse 25, ingon siya, may daang matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo nito. At tunay na daan ay si Hesukristo. So, huwag po tayong magpadalos-dalo sa ating mga desisyon. Kay dunay dalan, matod pa, there is a way that seems right for to a man, but the end thereof are the ways of death. Basi ka ng atong kaugalingon nga dalan igsuon, kamatayon ang padulnga ni ana. Apan ang dalan sa Ginoo, matod pa, may daang matuwid patungo sa ating buhi nga Dios. Dili nang atua kay basig ang katapusan ni ana kalaglagan sa atong kalag. So atong tan-aon ang iyang mga pulong. Proverbs chapter 6 verse 23. For the commandments is a lamp and the teaching is light and the reproof of discipline are the way of life. Matud pa ang iyang mga sugo mao ang suga ug ang iyang mga pagtudlo mao ang kahayag ug ang iyang mga pagbadlong mao ang dalan sa kinabuhi. So atong pamation usahay ang pulong sa Ginoo igsuon mo badlong gyud na mo na sakit gina usahay sama na siya sa martilyo, sama sa hammer, sama sa sabon nga mulimpyo, sama sa asin nga matud pa mulimpyo sa atong kinabuhi. Kay mao man matud pa niya ang mga disiplina sa Dios muhatud kanato sa kinabuhing walay katapusan. So niining taknaa ingon nga gihimo kita nga dunay value sa atong kinabuhi igsuon, ayaw pagmakuli sa pakigrelasyon diha sa atong buhi nga Dios, no? Dawata ang iyang mga pulong kay naa kaniya ang kamatuoran. Unya nagingon siya mga igsuon, matod pa, we must personally receive Jesus Christ as our Savior and Lord. Ato siyang dawaton, ingon nga atong personal nga manluluwas. Sa tanang nakadungog karon or nakakita sa ato ang live streaming, tanggapin mo si Hesukristo. Ano mang sitwasyon sa buhay mo ngayon, kahirapan man, kabiguan man ang naranasan sa iyong buhay, huwag kang mag-alala kapatid, no? Naa si Jesus Christ, He really loves you. Dawaton kaniya bisan unsa ka nga klase nga pagkatao. Usahay ang tao mawad-an og paglaom sa iyang kaugalingon, apan ang Dios matod pa habang may buhay, may pag-asa. So di panalipdan kita sa Ginoo, to God be the glory. God really covered us with His precious blood. Di panalipdan kita sa coronavirus, mga igsuon, na atay kinabuhi nga nahabilin hangtod niining mga orasa karon. Why not receive the Lord Jesus Christ and try to connect your lives on Him? I-connect na to, di ba imong maranasan mo kung unsa di ay kanindot nga makakonek diha sa gamhanang Dios. So, ingon pa siya din ha,
Matud pa, ingon siya sa iyang mga pulong, sa katong atong ibasa kaganina sa 1 Timothy chapter 4 verse 4 to 5, everything God created is good. Tanan niyang gihimo maayo kaayo. And nothing is to be rejected if it is received with thanksgiving. Wala joy angay natong isalikway ni ana kun ato lamang dawaton uban ang pagpasalamat. Because it is consecrated by the word of God and prayer. Kay gibalaan ka na sa iyang mga pulong ug sa mga pag-ampo. We are created by God. Ingon siya, my child, I entrusted to you the duty of caring for everything that delights me. No, pagkaninduta, no? Gitagaan kita niyag katungod sa pag-atiman sa tanang mga butang. Once nga makakonect kita sa Ginoo, inana ka valuable ang atong kinabuhi igsuon. Gitagaan kita niyag katungod nga mo atiman sa tanang mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. I created you to be like me so I can share to you my joy in creation. Gihimo kita sa Dios sama kaniya aron nga ma-share niya kanato ang tanan niyang maayo niyang gibuhat. Sultian ko ikaw igsundaghan kaing gibuhat ang Ginoo nga maayo nga iyang ipatagamtam kanato, iyang ipaambit kanato kung naa kitay a relasyon ngadto kaniya. I create you to manage and nurture it aron atong i-manage og atong atimanon kining tanan. I give you the freedom to treat it to your own pleasure. So naatay kagahom, naatay kagawasan sa pag tratar ni ana para sa atong kaayuhan. But the rule is you can only use this for your needs. Kining rule igsuon, gusto sa Ginoo nga atong i-manage kay ato lamang kining magamit para sa atong kaayuhan. Mao nga usahay daghang mga butang di pa nato maangkon kay usahay igsuon abusaran man sa tao. Apan kun atong tinguhaon nga kining tanan magamit for the glory of God, daghan pa kaayo mga butang ipiyal sa Dios kanato. I give you the freedom matud pa to treat it to your own pleasure, but the rule is you can only use this for your needs. Never to satisfy your desire to be great. Oh, dili lang aron kita mo hambog or mudako sa atong kaugalingon. Remember, I create the world to bring me joy. Mao jud nay una natong hinumduman nga gihimo sa Ginoo ang kalibutan aron nga makahatag og kalipay sa Dios. Matod pa, the world is mine. Ang kalibutan ako. But because you let your greed consume you, the beauty of my creation was recklessly misused. So tungod sa atong kadalo or sa atong adili pagkamaayo, anahimong dili maayo ang kalibutan at tubangan sa Dios. And you suffer because of this. Now my creation is dying. So ang binuhat sa Ginoo, matud pa, padulong na. Dying na ang mga tanang halos binuhat sa Dios. Bisan gani atong kinabuhi, naayuban, maghunos na lang siyang kinabuhi. Nga dili gid unta na maoy plano sa Ginoo nga naata sa kagul-anan, naata sa kasub-anan. And it hurts me to see you on earth, no? Nakapasakit kini diha sa ato ang buhi nga Dios. Destroying on earth. Nga pag wala na to'y pag-atiman, atong gidagmalan ang gihimo sa Dios. Sumatod pa, ang magmata kita mga igsuon. Niining panahon na, magmata kita. Tanaw na to ang tanang butang nga gihimo sa Dios na to, lunlun maayo. Sa dili pa na to, kinitapuson mga higala, atong pamation ang usa ka awit nga matod pa naguluhan, Jesus paid it all. Savior, sing the high strength.
indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson stain. He washed it white as snow. Salamat sa maong awit, no? Nindot kayong awit, mga igsoon. Para sa katapusan, atong ikonek ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Kay, you were created with value and worth. So, dapat lang atong ikonek diha sa atong buhi nga Dios ang atong kinabuhi. Kay, matod pa, Jesus really loves us. Ug dili niya gusto nga mawala kita but have eternal life. Namatay siya dito sa cross sa Kalbaryo
para ikaw ug ako maluwas. The purpose, He has great purpose in us, nga kita gayud magkinabuhi, makasinati sa kanindot sa kalibutan nga iyang gihatag kanato. Apan ianang tanan na ay dako kayong gap mga igsuon, mao ang sala nga wala nato na pahimuslan, wala nato na alagaan ang kanindot sa kalibutan nga gihatag sa Ginoo. Apan ang solusyon ni anang dako kayong gap nga mao ang sala, si Jesus mao ang solusyon, siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So atong ipial sa Dios, ipial sa Dios ang iyang mga binuhat, no, nganhi kanato kun kita mahimong kasaligan ngadto kaniya. So ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong sa imong pagpamati karon, huna-hunaa nga dako ka giati, dako kag value diha sa Ginoo. You are valuable and you are very precious diha atubangan sa atong buhi nga Dios. So magpray kita sa pulong sa Ginoo niining kahaponon, o bisan asa ikaw karon, sunod niining hamubo nga mga pag-ampo. Ginoong Hesus, I offer my life to you. Cleanse me from all my sins, and I receive you being my Savior and Lord. Rule my heart, cleanse my heart. Og niining taknaa, salamat sa kaluwasan nga akong nadawat gikan kanimo. Salamat nga tagaan nimo akong kalipay nga makasinati sa kaanindot sa imong mga gihimo, Ginoo. Salamat nga gikan karon ako di ay mapuslanon. Salamat nga gikan karon ako nang tarungon paggamit ang akong kinabuhi. Father God, bless your word this evening, Lord God. This we pray in Jesus' name. Amen. Maayong hapon mga listeners, atong i-greet karon ang atong mga kaigsuuna, no? Naa dinhi si Mira Villas. Good afternoon, Tita Beth. Good afternoon po din ha. And si Jobilyn Crispino Bulotano ang nagtan-aw usab karon. Maayong hapon din ha. And si Len Bilarmino, Tita Beth, God bless from Victoria Country Homes, Pulangko, Zamboanga del Norte. Hi, Pastora. And si Love Faith Punsalan nga nag-naausab karon, nagatan-aw kanato. Casey Mira Villas, good PM. Tita Beth, shout out naman birthday nako karon from Dimang, Dipolog City. Happy birthday day. Happy birthday. Happy birthday. And Aisa May Sumalpong, salamat sa imong pagkuan karon, pagpanood karon sa atoa. And si Girly Lorenzo Paiste, good afternoon, Tita Beth. Pakibati aking mga friends dito sa Milan. Ate Munyen Melendez, hello sa imuha diha sis. At si Christina Gagud, no? Gagud. Maayong hapon din ha. Si Gina Gukong sa Napoli. At Ate Aneta Ongibini sa Modena. So salamat, ingon pa niya, mauna, no, ang iyang ipagreet ka na to. Salamat Tita Beth og si naapay si sila, mga friends sa Italy, sila ang akong mga friends sa Italy. Si Ate Annette, nga ang Ginoo maga-protection ni Lord, kasi nurse yan dito sa Italy. So, Ma'am Annette, salamat sa imuhang kaisog, courage, no, sa pagtulong sa ating mga kapatid dyan. Frontliners, nurse, nato dito tua sa gawas, si Ma'am Annette. And then, si Diamond De Los Reyes Breeze, nasa Amerika, no, complete healing
I pray, no, in the name of Jesus, magkaroon siya ng kumpletong kagalingan, complete healing and deliverance sa iyahang pakiramdam ngayon din. And then, dahil, batod pa, dahil nag-positive siya sa COVID, naway pagalingin siya ni God, no? So, God be the glory. Atong i-pray, let's believe na God's healing iyang madawat karon, karong orasa, in Jesus' name. Naapa din he atong kauban, Hixil Jan Castillion Punsalan, na karon nag-join karon, Jubilin Bulutano, Lian Luloy, nag-join karon, si Karen Florida nag-join karon, hi sa inyong tanan din ha. And then Marie Chris In Aliones nag-join usab. Diha sa matod pa si Marie Chris In Aliones. Hi, Tita Beth. God bless you in your ministry. Thank you so much sa inyong mga prayers. And then, Analisa Villarta, nag-join usab karon. Hi, sa inyong tanan din ha. O sa ato ang area, sa Area 1. No? Kang Len Camber, hi, Tita Beth. We praise God, Jod, kaayo sa imong ministry din ha. We are praying for you too. And ang Ginoo gayud maoy magaguide kanato. Glory to God. Amen. Yes. Salamat, Sister Len Camber, sa inyo usab nga mga prayers. Ang Ginoo magatabang ug magauban mugiya kaninyo sa kanunay. So atong gipasalamatan karon ang atong mga kaigsuonan nga nagkinahanglan sa mga pag-ampo. Mag-ampo kita mga igsuon. Ginoong Hesus, nagaduol kami sa mga pag-ampo kanimo. Sa tanan ug bisan pa gani sa among igsuon karon, Lord God, nga nurse Ginoo nga nagpositive sa COVID, we pray, Lord God, in the name of Jesus, nga maayo siya Ginoo, si Ma'am Annette, Lord God. Salamat, Lord, nga imo siyang ipahigawas gikan ni ana nga virus Ginoo, in the name of Jesus. Ug bisan pa, Lord God, sa ubang mga kaigsuonan nga they are not feeling well right now, we pray, Lord God, na ikaw, Lord God, mag-ayo kanila unsa man ilang mga ginapamati sa ilang lawas. Tanang klaseng mga balatian, infirmities, diseases right now, I pray and I declare healing right now. Receive the complete healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat, Lord, nining hamubong mga pag-ampo. Ikaw magatandog, magahikap sa imong mga kamot. I know, Father God, there is no distance in prayer. Makahimo ka kay gamhanan ka Ginoo sa pagtandog, sa paghikap kanila karon Ginoo, bisan asa sila karong mga panahon na Ginoo. Ipadala ang imong kumpletong kaayuhan, pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus. So, atong gipasalamatan ang atong mga kaigsuunan nga naga-join kanato mga igsuon, no, karong mga orasa sa ato ang istasyon. O kon aduna kamoy mga pre-request, ipadala ninyo, no? O kinsa tong mga birthday nga gusto ninyo nga ato ang i-greet dire sa ato ang live streaming, pwede gihapon ninyong ipadala. O kung aduna kamoy mga problema, gusto kamong makaambit kami sa inyong problema or makatambag kami sa inyong problema, pwede ninyong ipadala mga igsuon. Ako ang number, matod pa, 0946-7699-814. Mao ka na ang ato ang, no? Pwede ka mo din ha mag-comment or mag-text sa ato ang number. Ayaw kalimti, 0946-7699-814. So, kana ang ato ang number na pwede ninyong mapadadaan sa inyuhang mga pre-request. Kay kinahanglanon kaayo nato kana
karong panahon ng mga igsoon. Kaang pulong sa Ginoo nagaingon, "The prayer of a righteous man avails much." So, makatabang gihapon ang mga pag-ampo sa taong matarong dako kay kahimuan. Ang mga pag-ampo, magtinabangay ta sa mga pag-ampo. Kay dako kay kahimuan ang mga pag-ampo sa taong balaan. Niining panahuna, akong gihangyo ang atong mga kaigsuunan diha sa kabukiran nga nagpaminaw karon sa mga radyo. At tanginin niyo kanunay ang ato ang programa. Unya, pwede ka mong makapadala. Abliha ang inyohang mga cellphone. Pwede ka naata sa radyo o naapunta sa live streaming. So, atong pasalamatan karon mga kaigsuunan, ang atong mga naminaw karon, no? I encourage you to listen and follow our program here in this station, the XKD, and we are happy to serve you. So, atangin ninyo kanunay kaning programaha. And if you have some prayer request, you can text us on this number. Ako nang gihatag mga igsuon. Or you can write your comment on our Facebook page account. And I will surely pray for that. Atong pasalamatan ang atong mga kaubanan din sa istasyon, sa tanang personnel. Daghang salamat kaninyong tanan ang Ginoo mag-uban kaninyo. Mga igsuon, wala na kita'y igong oras o mga panahon. Manghinaot ako nga ang pulong sa Dios nakapakaon sa ato ang kalag, lawas o espiritu karong hapuna. Pakigrelasyon sa Ginoo, gihimo ka sa Dios nga naay value o naay worth. Pagkanindot sa atong kinabuhi, ayaw abusari ang imong kinabuhi. Ihatag ka na sa Ginoo. Aron matagamtaman nimo ang kaanindot sa mga butang nga giandam sa Dios sa atong kinabuhi. Kini ang inyong alagad, Tita Beth magaingon, ang Ginoo magauban kanatong tanan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. God bless us all. Food for the soul. Ang tao dili mabuhi sa lunlun tinapay lamang, apan sa matagpulong nga magagulat dikan sa ba-ba sa Dios. Food for the soul. Kung gusto kang mabuhi nga malinaon, malipayon ug may katagbawan, paminawa kining maong programa. Food for the soul. Food for the soul. Mabati kini sa matag Domingo sa may alas 5 ngadto sa alas 6 sa kagabion. Food for the soul.